Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukig di paminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Yana. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I think they call this love. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Yana. Ay, salamat. Nakaulit na kitawan ko. Kapuyar ang adlaw, eh. Oh. Claire? Will? Yana? Mga baboy mo! Ngayon himo man ninyo na ako! Ikaw, Claire! Igsuon man tika! Ngayon nakahimo ka mas magpakal sa kong uyab! Puslan man nga gikuha nimo ang tanan nako. Si Will sa mo akong kuhaon nimo. Unsa? Yana, sorry kayo. Pero mabdos na si Claire. Sakto pa! Taod-taod ako niyong gibuang! Will, unsa ko ni? Pila na tagatuig pero wagi ka magkahatag na kong anak. Nga sorry kayo. Pero kinahanglan nga mapahawa na kanina akong panimahe. Unsa? Anya, asa naman ako paingunan ni? Di na ako problema. Tubig, oh. Salamat, George, ha? Bisan pa man sa hapit mga katuig ang gilikayan ka, pero niya. Andang paghihapon kang mutabang na ko. Tungod kay mahal ka, Yana. Huwag wag na mausap isang kamay. George, Kung ako palang untay gipili ni mo, di gud unta ka masakitan ron. George, pasensya ka na. Pero dili pagit ko andam karon. Naibaw ko. Ay kabala ka. Andas ko mapabot. George. Ayaw gani kay gipapuyo ka ni George sa iyang apartment. Mauli kiday. Grabe siya imong magguwang nga babae sa? May patol gid siya ni Will? Mauli kay. Grabe gid kasakit ilang kibuhat na ako. Nang pinakasakit pagit kay mapto siya. Ha? Oh, kakuyaw ko siya maigsuon, oy. Sa una pa magina siya nga lain iyang puot na ako. Dili magud mi parehas og mama. Uy, Pero grabe, uy. Wala ko magdahong ba nga moabot siya ng puntuha. so grabe gid iyang kalagot nimo, no? Buti pa sa buot kanang wag gid kaniya gitreat as iyang igsuon. Regana, gyud. Laoy. Ang Ginoo dali mag-iko nila. Day. George, unsa sagod ni? Flowers for you, yan. Parayin mo ni. George, Ay kabala ka yan. Sa ako nang ikayon ni mo, andam ko mapabot. Pero at the same time, alas ko din sa pag-effort ni mo sama ini. Kalipay mo sa din ako. George.
pa nimo, no? Sugton na nimo si George. Oh, ha? Sugton, kaila kag sugot. Sa akong tan-aw, no? Kanang sincero man na siya nimo. O, mahal jud ka niya. Pero, kuan manggod. Dili ko gusto nga magubang among friendship. Mabita ni hinungdan nga nilikay ko niya sa una kay naala di siya ingon anak nga feelings na ako. Pero hala! Hoy, girl, dili man yung tao na di mo mapugan, uy. Kung kanang pagbati na hisgotan. Day, Sugto na lang lagi. ha? Gisugot na ko nimo. Oh, George. Thank you. Thank you, Yana. Isaad ako nimo. Dili tagit ka pasakitan. Ug salamat sa chance nga imong gihatag nako. Thank you pa, George. I love you. I love you too. George. George, pasing maktos ko. Ikaw pa ka. Andam ko mga tupang sa kong obligasyon nimo. Kung muresulta man unya ni Pon, Yana. George. Si Will maning nanawag. Ang sumakay tuyo ni salpahis nga dako. Hello. Hello, Yana. Salamat kay wala ka mag-usap og number. Unsay tuyo ni man ako? Pwede tang magkita. Doon ako importanteng i-istorya nimo. Mauna, giilad ko si maigsuon. Iya kong gipatuo nga mabdus siya pero dili di ay. Unsa? Yana, please. Balik na ako. Human si mong gibuhat na ako. Gusto kang magkabalik ta? Yana, mahal ti ka. Ayaw na ko patuhuan na, Will. Dili ko buang aron makigbalik pa nimo. Yana, please. Kay bawa ka si tawag ana. Gaba. Yana. Mao na ni katapusan natong panagkita. Og ayaw na gid kog sa mukha pa. Pila naman di kaadlaw nga dalay ko sa menstruation. Oh. Dili ka ako mabtos. Wasto, magpalit kog PT. Oh, positive. Mabtos gyud ko. Ako nagsultihan si George, ani. Mablos ka? Oh, George. Yes! Sado pa, maamahan na di ko. Oh, George. Okay, Yana. Pero gusto ko sa di pa maklarong intiyan mo. Magpakasal ta, bahala sa huwis lang. Okay ka? Sige ba? Yana, malipahin kay Koron. Kay matawag na unya taog usa ka pamilya pohon. Ingon man sad ko, George.
salamat. Nakatuog na gid intaw na akong anak. Makapanglimpyo na gid ko tinis bay. Oh, kinsa man ron? Dili sa doon si George, kitrabaho man siya. Akong gawas sunbi. Oh, Claire? Ikaw? Salamat nga sakto gid akong gipangutan-an nga dinhi ka nagpuyo. O sige, buhat ni mo din eh. Wa na ko'y laing kaduulan gud. Sukad na matay si Papa. Ikaw na lang baya mo nagpabilin nga akong pamilya. Kuya Owen, no? Karoon ka na lang mo ilan akong imong pamilya abig naglisod na ka. Yan. Ayaw na, Claire. Dili na kumusugot pa. Kapasudlon ti kagbalik sa akong kinabuhi. Dili na kumusugot. Magubon ni mong balik ang akong kinabuhi. Yan na pasaylo ako. Sukad sa mga bata pa ta. Kapila na ka nakasaan ako, pero gipasaylo ra gihapon ti ka. Pero bisig kapila na ti ka gipasaylo, wa gihapon ki kausaban. Mausugod karon. Magkalimtanay na ta. Kay bisag kanus wa ko nimo ang kuna nga imong igsuon. Yan. Han, salamat ha. Salamat sa tanan. Sa paglawas nimo nako gikan sa akong mga kasakitan. Kung wa pa tingali ka aton ma, tingali. Wa na ko masayod sa kong buhaton karon. Mahal kita ka, Yana. Ug buhaton ako ang tanan para nimo. Mahal sad kayo ti ka, George. Kamo ni baby. Karon, minyo na ni George. Ug dako kay kog pasalamat nga siya may nahimo na kong bana. Pinangga ug mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.